Adun na sab kabalaka ang ubang mga ginikanan sa blended learning approach sa dili ikalimod nga adunay walay kapasidad sa pagtudlo sa ilang mga anak ug ang uban busy sab sa ilang panginabuhian. Subay niini usa sa nakita nga solusyon sa DepEd ang pag-hire og mga para teacher. Si Rodrey Salas sa report. Sa sudlunon nga bahin sa sitio Muhon sa Barangay Langob, Maa, Davao City, nagpuyo ang pamilya Nalya. Modular learning ang modality sa upat ka mga estudyante sa pamilya alang sa taliabot nga school year. Ang inang si Hazel, dili malikayan ang kabalaka alang sa bag-ong sistema sa edukasyon. Subay sa panawagan sa Department of Education nga tabang og suporta sa mga ginikanan. Pagbutyag ni Hazel nga dili niya matutukan og maabagan sa pagtuon ang iyang mga anak sangnit gawas nga kinahanglan nga manerbaho, wala sab siya sumala pa saktong kaalam sa mga pagtulunan sa iyang mga anak sangnit high school resab ang iyang nahuman. Busa ang incoming grade 7 nga kinamagwang anak niya ang gilaumang mutabang sa iyang mga manghud nga anaa pa sa elementarya. Kanang mga basic lang siguro nga mga pangutana siguro makatubag ko kay nakakuan man pud ta gamay-gamay nakahibalo man pud ta pero nadiri gyud tanan labi nag mga lisod-lisod na nga question maulo pud biya ta nga pangutan-on nga tay katubag maglisod sila unsaon na lang ta. Ang Department of Education o DepEd nasayod sab sa maong mga suliran sa mga ginikanan. Busa padayon sumala pa ang ilang mga lakang aron nga masolusyonan kini. Sumala ni DepEd 11 spokesperson Dodong Atilio, usa sa mga ginalantaw karon nga solusyon ang pag-hire og mga para teachers isip dungag nga pwersa alang sa blended learning approach. There are two already kaning employment sa para teachers. So katong makanunayon nga koordinasyon sa mga ginikanan og tulunghaan vice versa. We have to really be open of the fact nga naagyoy mga problema ang ingon ini, no? Sa karon, ginaplastar sab ang mga kwalipikasyon og regulasyon alang sa para teachers. Karong Lunes, Oktubre 5 na, magsugod ang klase sa mga tunghaan ubos sa DepEd. Rod Reyes Salas para sa Bayan.